Higala, kumusta? May gabi na sa diya kanimo sa mga ikaigsoon na natong ah, padayon nga nagsubaybay niini nga programa sa CBCFI CDO, no? Jesus is forever. Dalaygo ng Dios mga igsoon nga, no, bagong tuig na sab, no? Happy New Year sa inyo diha nga kanunay nga nagsubaybay or nakakita karon ni ini nga programa, no. Kung atong ma-imagine, no, daghan kaayo mga panghitabo sa mga ninglabay nga mga adlaw, mga ninglabay nga mga panahon, but bisan pa man, no, sa mga kasakit, kalipay, mga tragic season, no, mga pagsulay nga atong mga nangaagian, nasayod ta nga ang Ginoo wala nagpasagad sa matag usa kanato, no. Iyang gisaad kanato nga dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan, og bisan pa man sa tong hunahuna may feeling nato, no, kay nusara na lang tas kinabuhi, pero gisaad sa Ginoo nga hinumdumi nga kanunay siya nga nagauban kanato bisan matapos pa ang kalibutan, no, hangtod sa matapos pa ang kalibutan. So meaning, no, mahuman man ang bag-o nga tuig, mahuman man ang daan nga tuig, pero nasayod ta nga kining bag-ong tuig nga giabli sa Ginoo naagyapon siya naguban ani, ug nasayod pa gyud ta nga sa mga umaabot nga tuig naagid siya naguban kanato. So dalaygo ng buhi nga Dios mga igsoon, angayan siya nga pasalamatan sa tanan tungod sa pagkamaayong niya sa tong mga kinabuhi, no. Bisan pa man sa tanan nga kapakyasan, sa tanan nga kini ang mga kahugawan, wala gyapon ta niya pasagdi, no. So natay awit karon igsoon nga nagaingon nga walay katapusan nga pagpasalamat diya sa Ginoo, no, tungod sa iyang grasya, ang gugma niya nga walay paglubad kanunay anaa kanato nagauban, no. Mahuman man ang tuig nga 2025, but nasayod ta nga ang grasya sa Dios, ang gugma sa Dios maguban gyapon kanato sa umaabot nga mga katuigan. Walay magkatandi sa pagkamaayo mo, dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo, ikaw lang yun o Diyos ang angayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahanturan, ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, dili masukod kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo, ikaw lang yun o Diyos ang angayang simbahon ko. Walay katapusan
Nagpapasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamanan mo, ang ngayang simbahon ko. Maayong gabi sa tanan, dalaygon ang Ginoo. Kumusta mga alagad sa Ginoo? Kumusta ang akong mga kaubanan? Ang mga kanakan sa Dios nga nagpagamit alang sa kaiyang kahimayaan. Ang pagtuman sa iyang kabubuton maoy sentro sa atong pagpangalagad. Akong mga pangumusta sa mga nag-support sa mga pag-aampo, labi na sa Glorious Christian Fellowship. Salamat sa inyong suporta bisan pa sa nahuman nga year-end party, Thanksgiving. Salamat sa Ginoo sa mga gasa, no, sa mga prayers, sa tanan nga na-invest nato mga igsuon sa maong celebration. Salamat usab, nahuman usab ang mga buluhaton sa mga outreach nato nga mga churches, mga igsuon, o karon na kaming nga mga buluhaton invitation karong Sabado nata sa Foursquare Church, no, diya sa Lingion, Manolo Portits, Bukidnon. O pagka Sunday wala ta sa Mother Church, nata karon sa Mapawa. Dinitas Mapawa mga igsuon gusa magawali usab sa ilang Thanksgiving. So dalaygon ang Ginoo sa mga panahon nga gihatag niya sa ato. Invitation is good, basta kay at least kaya nato nga buhaton mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Mga kaigsunan dinis Cagayan de Oro, labi na ang Diag Commercial, Merry Christmas and Happy New Year sa tanan nga mga negosyante o bisan pa sa mga graduates sa 91st School of Ministry. Salamat sa Ginoo sa pag-bless sa Ginoo sa matag usa. Merry Christmas sa inyo. Og sa Northern Bukidnon Interchurch Fellowship, Merry Christmas. Og sa Manolo Portits Ministerial Association, Merry Christmas sa tanan. Daghan pa mga igsuon nga naato nga timbaya, no, nining panahon karon. I know nga dapat magmaya ta, dapat maglipay ta. Nga naman, tungod kay ang utana siguro mo nga nganong permanente ta og kanang encourage mga igsoon nga dapat maglipay. Nga panahon man gid unta ni sa kalipay. No, dapat maglipay kay dili man gid tanan nga nagmalipayon bisan pa karon nga panahon, mga igsoon. Yes, mga alagad man kas Ginoo, unsa man nga relihiyon nga naa ka, dili gyud nato makonclude nga nagmalipayon. Nga naman tungod kay naaman sad nangamatay karon, no? Siguro ang pangutana nganong natunong pod karon nga panahon. Nganong natunong pod? Nga pod gani ato kauban nga alagad sa Ginoo sa Bulwa, mga igsoon si Pastor Paklib. Gikuha na sa Ginoo, ni uli na sa Ginoo. So, but pasabot mga igsoon nganong karon pa nga panahon, dapat karon ang pag kanang matod pa sa kalibutan nga pagmahalay, magpuyo nga malinawon, nga wala bitay gidumtan, wala gikaligut-gutan, kundi giving of gift, mga paghatag sa mga gasa sa pagpasaylo, gasa sa pagpasiguli, gasa
mga igsoon sa mga material nga mga butang, no? Pero dili tanan, nya nakadungog pa gyud ko sa balita nga naay usa ka dalaga nga nagpakamatay, Siguro naay something din niya almost makontrol ang iyang gibati. So dili na to kontrolado. Pero nagapadayon gihapon ta og wali, nagapadayon gihapon tag dasig sa matag usa ka nato. Dapat ta magmalinaon sa ligtas sa Ginoo, dapat ta magmalipayon. Kay mubo ra ang panahon nga gihatag sa Ginoo sa ato. Magpuyo ta nga troubles ang atong kinabuhi, dias problema. Wala, kanang magka-certain lang ang atong kinabuhi, mga igsoon. Pila ra man ang kinabuhi nga gihatag. Mas makaingon ta nga kanang taong gikuhaan sa panimuot nga naglakaw-lakaw sa karsada, makaingon ta nga kanaon ta siya mo'y mawala na. Pero kita di ay mga igsoon nga napuno gihapos problema. Warag ang sa ato manggod nga hunahuna ang PWD nga hunahuna ta nga sa makita nato sa iyang diferensya sa iyang lawas, so matawag din siya og PWD. Pero kung aduna kay sakit palatian labaw na sa imong kuan, for example ang imong mata, mga igsoon, migrado og 350 pataas o 400 500 ang grado sa imong mata, matawag na ka og PWD. So ambot pasabot, mga igsoon, bisan pag dili maklaro sa material nga lawas nga wala kay urag makita nga wala kay diferensya, pero mga igsoon naa di ay kay diferensya. Matawag man gihapon nato, for example, naoperahan ka, matawag gihapon kag PWD. Or naa kay sakit, mga igsoon, nga naa sa sulod nga wala maklaro sa gawas, nga kanang sakita makapatay, mga igsoon, PWD gihapon ang tawag ana. So daghan tao makita nato, mga igsoon, nga daw walay problema kung tanaw nato sa material nga lawas, pero sa sulod gahilak, mga igsoon, naghilak. So kanunay ang encouragement ginawali. Merry Christmas diay sa Hawaii. Salamat sa Ginoo sa akong mga igsoon diya, mga kaigsunan nagsunod nining maong programa. Sa Malta, salamat sa mga kaigsunan diya sa Malta nga nagsunod gyapon sa programa. Praise the Lord sa inyong mga kinabuhi. O bisan pa sa Saudi, mga overseas workers, mga igsoon, salamat sa inyong pagsuporta. O sa Manila, salamat sa mga kaigsunan karon nga naa sa Manila, nagsunod gyapon sila, Davao ug sa Bohol, sa Cebu. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagsuporta. Salamat sa inyong mga pagampo, mga igsoon. Now karon magawali ang alagad sa Ginoo, mga igsoon, about sa gitawag nga pagkatao sa atong Ginoo. Akong basahon dinhi sa Mateo 2:1 ngadto sa 12. Matod pa dinhi, mga igsoon, nataw si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Juda sa panahon nga naghari si Herodes. O niya may mga tawo nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan ug nangutanahain man ang bata nga natawo nga maoy nga himong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang niini dito sa sidlakan, ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalon ni Hari Herodes niini, wala siya nahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari og ang mga magtutudlo sa balaod, ug ipangutana niya sila asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios sa gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Juda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Juda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya gipaadto niya sila sa Bethlehem ug nag-ingon, lakaw kamo og pangita pag-ayo ang bata,
ug kung makaplagan na ninyo siya, pahibalo ako aron moadto og musimba usab kaniya. 9. Human niini paminawa ang hari, human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila ug sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon. Nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayud sa himutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay og nakita nila ang bata. Uban sa iyang inahan nga si Maria, nang luhod sila og misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa og mihalad sila kaniyag bulawan, ensinso og mera. Ang Dios bless, panalangin sa mensahe, mga igsoon. Magpray ta, amahan nga Dios, ako nagaampo nga tagaan mo kami hunahuna nga madinawatanon o kasing-kasing mapuyan sa imong mensahe. Salamat makasabot kami, Ginoo. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. So nakita nato dinhi mga igsoon, sa una pa lang sa chapter 2, dinhi chapter 2 sa Mateo, sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Nasayran nato mga igsoon nga dili siya lalim para kay Maria, no? Dili siya lalim para kay Maria. Adunay usa ka quotation dinhi mga igsoon. Nagingon, it's not the load that breaks you down. It's not the load that breaks you down. It's the way you carry it, no? So kung sa kadako sa gidala nga mga troubles, problema, kasakitan, mga igsoon nga imong gipas-an, dili na siya maka-break sa imo, dili na siya makadaot sa imo. Ang makadaot sa imo, giunsa nimo siya pagpasan, no? Giunsa nimo siya pagdala. Magidaghan man kaayo mga igsoon ideya, mga dapat nga buhaton. Manang nakita nato dinhi mga igsoon sa kadako sa misyon nga gi-carry ni Mary. Dako ang misyon nga gi-carry ni Mary o ni Joseph aning panahon na. No, dili lalim. Nagmalinawon baya ang ilang mga kinabuhi. Nagmalinawon ang kinabuhi ni Joseph ni Mary sa diha nga mga single pa sila. Sa diha nga miabot mga igsoon nga pagagamiton sila na anay troubles. Dapat nilang proteksyonan ang bata. Dapat magampanan nila ang ilang pagka-parents sa bata. Kaya nga naman, kay ang bata nga mataw mga igsoon mao'y paglaom sa kalibutan. Gitawag siya ang hari sa Juda. Manang pagkadungog mga igsoon ni Herodes. Kinsa man ni si Herodes? Si Herodes mga igsoon, mao ni siya ang kaliwat ni Esau. Kaliwat ni siya ni Esau. Idumian. Panahon sa pag-meeting sa Roma, mga igsoon, ang mga senado naga-appoint ni Herodes nga mao siya'y mahimong hari sa Juda. No? Mahimo siyang hari sa Juda. Usa siya ka brutal nga hari. Usa siya ka dautan nga hari, mga igsoon. Gusto lang niyang tumanon ang iyang gusto. Bahala na ang uban. Bahalag maligsan niya ang uban. So, mo ni klase sa leadership nga naa si Herodes. Gani, wala siya pakialam. Bahalag maligsan pa ang iyang pamilya. Kaya aning panahon na mga igsoon, sa diha nga nakadungog siya nga naadi ay mataw nga puli kaniya, nga mapulihan siya. Wa siya gahuna-una nga tigulang na siya. Wa siya gahuna-una anak nga pwede na pud siyang mapulihan kay tigulang na siya. Ang tigulang na siya kaayo pagkatapos bago pa na tao si Jesus. Kung understanding ang atong gamiton ani, moingon siya nga, o sige, tigulang naman sad ko, pwede na sad kong pulihan, no? Kung dapat musabot siya pero di man siya musabot, no? Nagid kay apon tao mga igsoon nga di musabot o di kasabot. Or nagid siya sa PWD gyapon siya mga igsoon na anak.
Kay bisan pag-unsaon ako mismo mga igsoon nakasinati man gyud ko mi istorya ko sa usa ka buang. No? Pero kay buang man gyud siya gyud dili gyud ka mag-ekspektar nga ang imong pangutan at tubagon niya sa sakto. Kay siya buang man gyud siya. Siguro nag-ekspektar lang ko nga tubagon ko insakto. Usahay mo reflect ang iyang pagkabuang pod sa imo ngano man kay mo react man ka. No? Mo react man ka nganong tubagon kag dili sakto. Nga sakto man imo pangutana. Pero wala ka nakahuna-huna nga ang imo din kay istorya buang. Okay? So usa ka point na siya mga igsoon sa ato nga dapat i-analyze pud nato pag-ayo. I-analyze no framework ang kuan ana. Framework ang kuan ana siya kanang tawag mga igsoon. For example, ingani framework na solving framework no define. Ang definition nako mga igsoon sa gitawag sa Matthew 1-12 aning panahon na what's the problem? What's the problem? So, unsa ba problema nganong kinahanglan matawo si Jesus? Nganong gikinahanglan man nga kuan? Kanang si Maria iya panggamiton, magmabdos pa si Maria, di anak dayon siya. Nganong dili na siya diretso dako na niabot dinhi. No? O gigamit na lang ang word reincarnation. No? Reincarnation. Kaya man gyud sa Ginoo na siya mikunsad ang manluluwas. Dili na tao ang manluluwas. So, naagyapon pattern nga ginasunod ang Dios. Dili niya gusto ang iyang creation nga grabe sad gyapon ni nga planning. No? Grabe gyapon ni nga planning. Grabe gyapon ni siya nga pagpigina hisgutan dito sa ilang session hall sa langit. No? Nganong kailangan ani? Pwede man siya magamit og kuan, pwede ra gani nga moingon siya nga mutunga ang manluluwas. Mag-reincarnate ang manluluwas. Pwede ra gud gihapon na siya mga igsoon pero ano gikinahanglan pa nga matao. Kining duha ka servant, no? Makuan sila, mabisi sila sa mission nila nga trabaho to protect sa bata. Pero ana ay adunay kuan kinang gitawag mga igsoon nga kanang plano nga laom nga mga plano nga ginaisgutan nila mga igsoon ang dapat nilang buhaton, no? What's the problem? Unsa bay problema? Ang tao man gud is nagkinahanglan og manluluwas. Usa ka tawo nga wala dapat o gitawag siya perfect, no? Perfect. Wala siya na tao sa tao, no? Kay ngano man tungod kay kini man gud panahonan si Jesus Christ is lalang sa Espiritu Santo. Si gitawag siya perfect. Kay lalang siya sa Espiritu Santo. Na tao siya kay Maria pero perfect siya, no? Kay ngano man kay dili man tao, dili man binhi sa tao kundi gikan sa Dios. So, muna siyang gitawag og perfect Savior. Savior na tao ang manluluwas. Unsa di problema? Ang tao man gud is bisan pag unsaon niya pagpaningkamot para maluwas siya dili, bisan pag musulod siya og usa ka banggiitan og dako nga relihiyon, di gihapon siya maluwas. Mga igsoon. Bisan pagpila pa ka relihiyon ang iyang sudlan, dili siya maluwas. Bisan pagkwartahan siya, pwede niya paliton ang mga ampuay, mga intercessors, mga labtan, tanan-tanan diha nga iyang swelduhan para magamiton ng iyang kwarta, di gihapon mo'y basihanan para siya maluwas. Kining Savior nga na tao, mao ni siya ang makaluwas. Kung mutuo ka John 3:16, ang John 3:16 mga igsoon nagaingon kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Kinsa si kalibutan, ikaw na nga na tao aning kalibutan na, ikaw na. Ambot pasabot mga igsoon nga ang makaluwas sa imo dili mo kwarta, dili ang pagsulod sa reliyon, kundi dili ang makaluwas sa imo mao ang natawo nga sa Ginoong Hesukristo, no? So salamat sa Ginoo mga igsoon nga ni natawo siya, guiding star. Unsay pangalan sa star? Morning star. The morning star mga igsoon. Mostly karon mga igsoon dinhi sa atong mga palibot talag sarata makakitag star. No? Halos gani og walay star, di na ta makahuna-huna nga natawo pa si Jesus. Kay nga naman, guiding star, identification sa pagkatawo ni Jesus ang star.
Ako sa church nangita kog star. Na ay star na provide nila perting gamaya. No? Perting gamaya. So niabot gyud ang punto mga igsuon nga tao wa na namuhat og star. Naasa naman ang simbolo mga igsuon sa pagkatao ni Jesus. Nawala na ang mga decoration. Nangawala na ang decoration. No nga naman tungod kay naay daghan nga mga doubts, confusion na nahitabo. Importante din biblical. Unsa may biblical? Naay star. The guiding star. Naay star mga igsoon. Nag-guide sa mga astrologers. Remember, dili sila kings na katong niadto kay Herodes nga tulo ka tao, dili sila kings. Ang uban, 3 kings. Dili sila kings. Astrologers sila. Sila ang nag-study. Sa Persia sila nag-eskwela. No? Sila ang gipadaygan gigamit sa Ginoo, dili pud lalim ang paggamit sa Ginoo sa ila kay ipalukit asa na tao ang manluluwas, ang hari sa Judea. Ipalukit. Then ang bugtong guide nila ang star, the morning star. Mo'y bugtong. Unya sila rapod ang gipakit-an si Herodes wala. Wala gipakit-an si Herodes. Ampot pasabot nga ang star gimanduan sa Dios nga gihan kining tulo kay mo kini sila ang paggagamiton to proclaim the King of Kings and the Lord of Lords, aning bata. So daligon ang Ginoo mga igsoon, wala naman tay panahon. Ako nagaampo sa matag usa nga makadawat na kay Jesus Christ nga Savior and Lord sa atong kinabuhi. Kung wala pa ka nakadawat, sige preta, sabat sa akong pagampo. Amahan nga Dios, sige sabat. Amahan nga Dios, nining dapit sa kagabion. Misurrender ako diha kanimo. Bisan pa mo dawat ako reliyon. Mo receive ako Ginoo Lord God sa mga butang nga para maluwas ko. O na ako'y kwarta pwede na kong bayaran. Nasayad ko nga ang Isaiah 64 versikulo 6 samara kini sa trapo. Busa Ginoo ni surrender ko og nangayo kog pasaylo. Dawaton ko ikaw karon nga akong personal nga Ginoo og manluluwas. Roma 19 kung isugid nako sa akong baba nga ikaw Ginoo ug motuo ako nga ikaw nabanhaw gikas mga minatay, maluwas ako. Salamat sa pagluwas mo kanako. Ikaw ang akong paglaom, ikaw ang akong kapasayloan, ikaw ang akong kaayuhan ug kagawasan. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Tanang nagsakit palatian mga igsoon, magpray ko alang sa imong kaayuhan. Amahan nga Dios tanang nagsakit, tanang nagbalatian nga naa sa mga panimalay karon ug naaman sa hospital karon nga nagsunod nining maong programa. Nagaampo ko, ikaw magahikap kanila ug magmilagro kanila. Ako nagaampo sa ngalan ni Jesus gikan sa Alimpulo, paingon sa lapalapat tanang klaseng sakit nga imong gibati. Hikapon ka sa Ginoo, milagruhan ka sa Ginoo. In Jesus name. Amen. Wala tayong panahon mga igsoon. Ubos niyong alagad, magaingon Merry Christmas and advance Happy New Year sa tanan. Amen.